Lisod higugmaon, sayon pasakitan. Lisod higugmaon. Nga naman? Eh, lisod ang mga mangita seryoso. Lisod og gugmaon. Kay lisod na sad mangitag laking tarong. Kinsa man di ay lisod higugmaon? Mga laki na may mga ayo. Lisod higugmaon. Kinsa may lisod higugmaon? Ako. Anong lisod? Kay ako kabaw. Sayon pasakitan. Si kinsa man na? Si ex. Alam pa nanood. Kay, ano, lisod siguro ko gugmaon kay nasa ko'y attitude problem sometimes. Sayon pasakitan. Ikaw na? Ha? Ikaw na? Mura.